Day. Uy. Maayo ka nag-abot ha. Ang imong utang ni. Bayad na. Dito ko sa inyo. Yung ako pangita nimo narare ka dire. Awa pa ko ikabaya dong. Ay, pa ko ikabaya dong. Way ikabayad sige kag saat. Wa pa gyud ko bayad kung sumang ko nimo. Nga ako mo bayad ako, ug na ako'y kwarta mo bayad ako. Ay kung sa in town oy napa ay. Ay Sige. gahian na gid nimo. Magsikag post sa Facebook sa may Oh, ganahan sa mo bayad Facebook. ana. Sa may ganahan mo bayad ana. Abot os barangay ya. Ako tas barangay ipatawag ko tika kay ngano magsikag post sa Facebook ako nga imong ikuampuan. Uy ay kumpuan na kay ako mo bayad gid unta ko. Ay sos bayad kag gahian jud nimo. Bayad sige lang kag kanang saad oy. Gahian ba? Sige. Gahian lagi. Kaya wa man taon ko ikabayad mo nang magahian. Pero mubayad gid ko. Mientras buhi pa ko dong. Makabayad gid ko nimo. Kagamay ra ng utangan taon. Oy. Gamay lagi nganong wa makakabayad. Gahi gud gahian. Gahian. Pangano gahian oy. Ay pangan kay kuan mubayad ko. Mientras buhi pa ko makabayad ko ana. Ay kubang ko ana. Magsige magkagbalik. Oy ay kung pugsa sa utang in taon. Oy. Kaya ako mabayad ko ana. Kapoy ulo nimo. Bida tong tahil ako kada buwan bisag 20 lang. Sa may data na ko bulbul. Bulbul. Wa ay Gamay manggalit. nang 20 lang. Wa namang galit tay malunod ani kay wala na tay. Gayon pag paloy-looy. Kita malunod ani. Gayon pag paloy-looy. Utang. Loy-looy. Og singlon gahi. Gahian mo bayad. Wala kita milunod. Wag milunod ang ako ang ako mga anak kanto ang pagitaw. Ay, malunod ba ito? Paita gid. Paita gid ang paita gid wag milunod. Salamat kain. Paita gid makabayad lagi ko nimo dong ay lagi ko pugsay lagi ko pugsay. Makabayad lagi ko nimo ani ha? Pero data-data. Makadata lagi ko nimo pero sa karon dong wag milunod paita ko mga anak kanto naglisod gid mi dong. Paita gid. Paita gid. Sige, sige. Sige, sige.